Lakbay Katoliko mayong gabi kanatong tanan. Adtong nakalabay nga March 8 no. Tong Domingo ba. So dito ko og dipulog ana kay alas 2 sa hapon nami preaching dito sa Dapitan City sa plaza about this Catholic faith. So sa wa pa mi nagpreach dito kog katedral kay mosimba mi. Sayong buntag do na gyud koy nadunggan ba akong kauban. No nga mura magnaitig ba kay luyo kung gibalikan. So doon na sa kamembro sa Katoliko nga ilang hinabi retired principal ko ni unya ang iyang baruganan irihis kay ihag yung barugan kasi Santa Maria di na gyud birhen ya sumasa kung nadunggang mga hungihaw kilid-kilid na doon ni katungdanan gihawiran sa Katoliko ay dun to kung sa katinod pero tanawon tong video irihis kay baruganan di ara Timbang na pero Katoliko ka brad Katoliko. Lagi katoliko kani. unsa mang klaseng pagka-Katoliko nga di man kamutuo nga si Santa Maria ulay sa kanunay Kina mag-usay sa Biblia ko, Surya mo sa Matthew chapter 1 25 kani brad tagaan kag senaryo brad minyo naman kano pila ka toy kang minyo ito kayo na guwang-guwang ang kagidad akong pangutana brad kanos di ay mawala ang virginity so sa kababae brad sa dihang ikaw okay, minyo naman ka ako pa mong kukaslayan ng minyo kanos mawala ang virginity so sa kababaye brad ani baba kasi nabuta ikaw ang punta doon balik na ko yung punta na okay di man ko minyo so dito ko mangutanos minyo nakasulay naman di ba nakasulay naman kag sexual intercourse na edad mo 35 na ko unsa may kang graduha ayaw sa kayo mga tana lang ko balik yung punta na nimo pay bawo inani na lang brad. Sige ano kayo kay ituan mo na kay sa hangtod. Karon Karon ana na lang. Ako asa man na karon kay bakit niya may iyang otuha karon hindi bro disa ana ang among define dire mo sa nang utana lang ko ako iko ana karon kay dingon magka kay kanan mo na imong pagsabot hangtod ang Biblia mo pasulti na to karon pasulti ang Biblia nga si Mama Mary nakig-sexual intercourse ni San Jose kana na lang ako magistorya ka wala mo gani wala to pagsabot kung nga rin ang ako ang interpretation kisa ang pagsabot sa hangtod sa mga church fathers sa San Mateo yung gipunto kanang hangtod continuity ang virgin hangtod karagod kato sa uno katong kang Samuel bangi libro ni Samuel hangtod katong una mga gisundan tika asa naman nung mabasa asa man ingon sa Biblia nga si Mama Mary naging-sexual intercourse ni San Jose. Ako tagiya. Ako tagiya. Tubag ka na. Itubag na ito yung pangutana. Tubag ka na. Dapat tubag ko na. Itong i-define kung sa bilis hangtod. bro, ani na lang bro. Dili tisa. Itubag mantika nga hangtod pwede gamitong continuity. Nasa libro sa Samuel ba nga katong namatay ba si kato? Dili man ka na kinomdom ana nga gigamit ang hangtod for continuity nga sa Book of Samuel. Diyan ta mag-isgot na ng term hangtod galibog si tatay. O galibog. Pasabton to sa tatay ba ni tay. Kay minyo naman ka ako, pamo ko maminyo. Kanus adi ay mabuak ang virginity so sa kababae wala ba? O ikaw sa kanusaman. Sa dihang gikasal panahon sa honeymoon o sa dihang nanganak ng babae. Kanusaman. Ikaw man kayo naminyo naman ka kung kasulay minyo. Para nimo. Ano unsa? Dili ko mabalo sa pangutan. Gibistigar man na gitubag man bro. Dili ko kaingon nga. Kana makakabalo ka. Dili dapat kabalo ka wala. Experience mo kung utana. Kabalo ka wala. Dili na ko kabalo ba ka ba? Di ba gitubag imo na ko gitistingan. Kabalo ka wala. Inani ba bro? Bayo ta kay ngano inana. Di ba kasi nabot? Kita gi pangutana mo tubag ta. Pero sa atong pangutana di man sa mo tubag. Dili sa bulan sa hangtod. Kung yung define hangtod. Ito definition of hangtod. O kana og hangtod kay yung hangtod. Nganong dito sa Samuel, gigamit Langay lagi taning term hangtod. Tapos hangtod ha. Ako
Kung tagian ng auto ha, hangtod ko nga Sige, mamatay. gusto ka. Pagkamatay na ako, hindi ako tagian. Kapatay Bro, ko. Okay. malangay lagi ta ning hantod. At so, ano mo taga sabihin ng hangtod? Ano ni hangtod? Ako yung tagian ng auto ha, hangtod nga mamatay ko. Pagkamatay na ako, hindi ako tagian. Bro, malangay lagi ta ng term hantod. Meaning dahil demarcation line. You have to understand what is demarcation line. Bro, malangay kita ning hantod, bro. Okay. Kay kaning hantod kita ini. Oh. Inani na lang, bro, para magkasinabot ta. Kaya ito istoryahan. Lagi, inani na lang para magkasinabot ta. Ganun sa mawala ang virginity sa kababae, bro. Dili lagi ayaw itipas ka. Dili man, wala ni, uti makuha ni. Mangutanas na to gitubag. O ikaw pangutan No, di ka mo ito tubag. ang pagkutanan ni mo. Karoon sa pawal. Tanong sa mawala ang virginity sa usa ka babae. Oo. Kay ninyo naman juga ako ko kasulay ana nga ikasal ko na ko isawa. Sa diha bang nanganak ang bae o sa primerong honeymoon ninyong duha sa kasal? Daghan may sabuto. Yan pag dili mo asawa, naabot tayo mo asawa, nabuak na yung pagka-virginity. Adi, butang ta lang ba nakasawa kag virgin jud, virgin. Butang ta lang ay imong asawa. Wala na. Dili butang ta lang imong asawa virgin, wala pag giagig kay labot nga, ibot pasabot nga ikaw pag unang nakahilabot. Pagkasal ninyong duha, kasal mo karon. Domingo man taron, March, sang pitsaron. 7. March 7 taron. Ah, 8 eh. O 8. Karon, pag human sa inyong kasal, dili man jud masilbi nga nay mahitab, walay mahitabo ini kagabi ana. Labi nag alas 3 sa hapon ang inyong kaon. Pag kagabi ana ay kung na nga tama na kasi kapikap sa imong asawa, di na jud mahitabo. Karon ang akong pangutana bro mao ni. Lincoln sa nilayo man sa. Di doon lang ni bro. Sa Lagi kaya nga ang ako mong god, ang atong imo dere. Analogy bang? Analogy ra ni bro. Ngayang gusto mong god dere god. Dili mo apply nga analogy. Para masaktan mong god. Dili bro. Kay ang atong kong main issue dere, imong sa imong pagkatoliko, wala ka mo to nga si Santa Maria Virgen. Kasi mo apply kay Ang akong pangutana bro, kay kining term hantod, balangay ta, mag-imo pa tag example to sa Old Testament. sa istorya na kay di ka magtawag ka na. Kano sa mawala ang virginity sa kababae? Sa putang iyaw. Kaning ni ang sa dihang nanganak na siya o primerong gamit nimo sa gabihan. Dili lagi na. Good morning. Sige na lang. Sa maning klase ba katoliko ni nga di man mo tuo nga si Santa Maria Virgen. Ay, Wala dili kompleto ang pagkatoliko ani. Ano ba? Anak ito. Tukot pa kadi ako. Dili ko. Ito na sa simbahan. Kung may ikon simbahan. Anyone? Oh, dili ang simbahan. Ito mata. Kasi may ikot sa simbahan. Ano mo na, sabad yung simbahan. Bro. Sa simbahan. Tinatibukan. Ani agatong analogy bro. O sabi, si Pader Patagan mo rin nga. Bro, ano na lang bro. Kay katoliko man jud niya. Di magamutog virginity. Mo ganing, dili wa ko nagpasabot. Ano na lang bro. Ang authority. Kato akong analohiya ganina bro. Dako kay to. Soy. Magisterium. Kato. Sabi ninyo sa declaration sa magisterium. Bro, katong analohiya nako bro. Dako kay to impact. May buot pasabot na ko to bro. Sorry ha. Adi na tinod katoliko kay Ala ni. Ilaw nga pagka katoliko to guys. Dili mo tuo nga si Santa Maria Virgen. Nya, panudo des katoliko. Oh, di makuha to. Istoryahan po, lugo na to. Yaman. So that's all for now din. Dili ta day ka message sa Facebook. Dili ta ka post. Dili ta ka kana ni ang ka-comment tanan kay na-block ta ni Mita within 3 days. So paabot na tag 3 days sa Facebook. Then YouTube lang sa ta magsaba-saba karon. Mayong buntag api Sunday sa tanan manulod na mi kay magsimba pa mi.